Isog ka? Ano ba ka? Are you ready? You're ready? Round 1, fight! Nandiyo ko makadaw nga ni Bay. Kay maulawan ko ni Kuya Bastid. Anak ko rito rite, kinahanglan isog ko! Ay, salamat. Girgaluan dyan ko sa akong Kuya Bastid o gamay nga badminton. Pinangga kay ko ni Kuya Bastid, Bay. Sa una, girgaluan po ko niya. Tapos karon po. Pero si Turiti, Bay, lagot kayo. Sige niya gawayon si Kuya Bastid. Manghagit pa siya boxing, Bay. Bisag di na kaya. Kani po, papa ni Kiray nga si Turiti, Bay. Pamatipod kayo. Hambog kay, Bay. Yes! Nakadaog akong papa nga si Turiti. Yay! Isog kay kong papa ba? Maayong ubuksing-buksing. Kay nagkalaban pa sila si Bastid. Pilde unta. Kay bayot man si Bastid. Wani adto oy. Nahanap po di si Kiray. Sig panghambog sa iyang papa Turiti. Nakadaog lagi kay wala may kalaban. Uy, Jermina na aday ka diha. Wala ko diri Kiray. Bako sa unahan. Agoy, pildi ang Kuya Bastid. Pildi daw, bisag dili. Mayroon tag pildi ko ni sukol akong kuya. Unya wala man. Agoy, talawan dyan na imong kuya. Kay wa man nisipot. Oh, wala siya nisipot. Kay ngano, naluoy siya kay basig mabalik imong papa. Sure ay, isog mangani na akong papa. General, mangani na. Hagpad yun manumbag. Hawad minumbag, hawad mo sayaw-sayaw. Anak-anak, maganito. Isog ka? Ano ba ka? Ngano na makadiri takloy? Gusto mag-repere? Kana. Okay. Are you ready? You're ready? Round 1, fight! Nandiyo ko makadaw nga ni Bay. Kay maulawan ko ni Kuya Bastid. Anak ko rito rite, kinahanglan isog ko! Jermina! Kul, nag-away ko sila! Jermina! Nganong badlungon magyud kay ka? Alangan pa, Bay. Anang masikiray pa. Napildi daw si Kuya Bastid. Muraso na po ka! Tara na! Ano Papa? Maulawan ko ni Kiray. Nakaba! Tara, mangulit ha! Na-stress na ko nimo!